Paggamit og cellphone sa mga public school sa lungsod sa Dumanhog, gidili na sugod karong adlaw. Sugod karong adlaw, gidili na nga magda og mogamit og cellphone ang mga tinun-an sa mga public school sa lungsod sa Dumanhog, lalawigan sa Subo. Tungod kini sa sunod-sunod nga mga insidente sa pagpangabuso nga nahitabo sulod sa mga tunghaan. Matod ni Dumanhog Mayor Efren Hica, kung masakpan nga mogamit og cellphone ang usa ka bata samtang anaa sulod sa eskwelahan, sakmiton kini og ibalik pagtapos na sa school year. Kung supak ang mga ginikanan sa cellphone ban, mamahimong ibalhin na ang ilang mga anak sa mga eskwelahan sa silingang lungsod. Gawa sa cellphone ban, gihigpitan usab ang inspeksyon sa mga bag sa mga estudyante ug sa mga magtutudlo sa tunghaan. No cell phones allowed, executive order, no cell phones allowed in schools. Be it elementary, high school sa atuang lungsod sa Dumanhog. No more cell phones inside the school premises.